Usa ka serpent eagle ang naluwas sumanapalgan sa usa ka barangay sa General Santos City nga nagluya. Ani ang report ni Abby Caballero. Nagluya og dili na makalupad kining agila nga na-rescue sa barangay Katanggawan, General Santos City na sayrang dunay nabali sa pako niini. Matud kang Jean Arches, nanilhig siya dihang kalit lang natagak sa iyang tungod ang maong agila Sabado sa buntag. Nalaglag lang siya. Tapos madami yung mga uwak, parang hinabol siya. Kaya siya na nalaglag. Yan, dito siya bumagsak sa tanim. Busa ila kining gihatod sa City Environment and Natural Resources Office ug nasuta nga usa kini ka serpent eagle. Gilayon sab kining gitambalan, wala matud kini open wound apan duna kini mga bunog. Siguro na-stress lang to kay gidumog man siya ang history. Di ba, gidumog siya. So, aside sa antibiotic, naghatag ko vitamins para actually ang pinaka-injured niya is katong iyang primary feather na nabali. Nakatakda na kining i-turn over sa DENR ug ipailawom sa rehabilitasyon una buhian pag-usab. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.